Ambassador Huang Xilian naglaum nga mas mapalig-on pa ang relasyon sa China ug Pilipinas atol sa ika-50 ka tuig nga kasumuaran sa bilateral relations sa duha ka nasod. Kini taliwa'a sa kasamok sa West Philippine Sea sa China ug sa Pilipinas. Anang report ni Mark Reggie Abella. Mas mapalig-on nga panaghigalay tali sa China ug Pilipinas nga nakulit na sa kasaysayan mo'y gipangayo ni Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian, sa gipahigayong Chinese New Year reception niadtong Domingo sa gabi. Ang Chinese New Year karong tuiga nga naatol sa ikalima ka dekada nga bilateral relations tali sa duha ka nasod. China and the Philippines share historical memories and people-to-people bonds. This year marks the 50th anniversary of diplomatic relations between China and the Philippines. Wala hisgutin ni Ambassador Huang ang nagpadayong kasungian karon sa West Philippine Sea. Sama sa gilang Chinese sponsorship nga naasulod sa exclusive zone sa nasod og bisan nagani ang resulta sa Bilateral Consultation Mechanism o BCM uban sa China nga gipahigayon karong Huwebes. Nanghinaot si Huang nga tutukan sa China ug Pilipinas ang giingong original aspiration sa duha ka nasod alang sa kaayuhan sa mga Chinese ug Pinoy. And I look forward to seeing both sides remain committed to the original aspiration, answer to the core of our two people, and work together to promote the bilateral ties so as to bring even greater benefits to the 1.5 billion people of our two countries together. Gitambungan ng Chinese New Year reception sa mga tag-as o katungdanan sa mga opisyal sa kagamhanan sa Pilipinas sama sa Department of Foreign Affairs ug sa mga embahador gikan sa nakaning laing nasod sama sa Israel ug kaalyado sa Pilipinas sa Defense of Maritime Security ang Japan. Mitambong usab sa Chinese New Year reception ang pipila ka mga opisyal sa GMA Network nga gipanguluhan ni Senior Vice President and Head of GMA Integrated News, Regional TV and Synergy, Oliver Victor B. Amoroso. Mipadangat usab sa ilang panghinaot sila Vice President Sara Duterte ug First Lady Liza Araneta Marcos. The strong bilateral relations between our countries has expanded through decades, and they truly reflect the long-standing friendship and cooperation between our peoples. Over 5 decades, our nations have sought to enrich our bilateral relations on the basis of sovereign equality, achieving milestones in various areas of cooperation. May this Lunar New Year bring blessings of health, abundance, and peace. Mabuhay, Xinyan Kuaile, Gong Xi Fa Kai. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella, Balitang Bisdak.